At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Elmer. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, bigay ka ng may kapal. ibo ng puso ko. Lagi rin akong nagmamahal, palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Kamputaw, Cebu City. Ang atong matatampo nagkasingan nga Elmer. I love you, Jezebel. Oh, Elmer. Manay tinuod, Bel. Dugay na kong nagagusto nimo. May chance ka ako? Ang tinuod, Mer. Ganahan naman sa kunin mo pa. Nga sa ato pa. Uyab na ta. Oh, Elmer. Ako na kang gisugot. Salamat kayo, Bel, nga imo na kong gisugot. Basta isaad lang gid nako ha nga. Dili ko nimo binuangan. O, Bel, isaad ko na nimo. Ali ako di mo daw isugot naman kang Jezebel. Gikaloy, alayin taon, bay. Nga, kung nasa mo mag-menu ha? Ha? Minyo man dayon nga. Lagi. Minyo may nasimuna-huna dayon eh. Ay, unsay dugayan. Menu dayon. Naroon makakita dayon ka sa imong liwat ba? Amo pa ni planohon og maayo, bay. Kanang dili mi magkalisod-lisod sa umaabot. Bel, taod-taod ng gida nga nagkauyab. Mag-ipon na lang ta. Ha? Mag-ipon? O, Bel, kana akong okay ra nimo. Kun magpakasalan dito, Elmer. Gamay ba mong akong natigom, Bel? Unya ta magpagkasal kung sakto na tas kwarta. Okay ra magunagod nga, dili una ta magkasal. Ang importante nga, makasinabot ha. Nabi tayo uban diha nga, bisag nagkasal, nagkabuwag man. Oh, hinoon. Sakto sad ka. Sige, magtipon na lang ta. Dong, hinahinaya lang ko na, Dong, be. Mabalik man sa tadli mo, Dong, uy. Bugay na kay kong nang na. Mangkod ka, Jezebel. Ikaw, ha? Maode nga. Gusto na kang mag-live-in, ta? Maode di mong giapas, ha? Sobrang yan. Gusto rin sa makakita sa atong liwat na. Tinuod, mablos na ka, day? Oh, Elmer. Nakakita ka ng pregnancy test? Uy. Positive, Dong. Kung mauna, hapit na di ko mahimong amahan. Oh, Dong. Aray! Day? Aray, Dong. Sakit na kaya nga ako, tiya, Dong. Basta manganak na ka, day. Karoon ba yung buwan na ang imong ipaabot, di ba? Dong, dinagin ko makagwandas ka sakit, Dong. Sakit kaya akong tiyan.
Kada, baya niya nga naghagwa sa iyang anak. Nay, way kabutangan sa akong kalipay nga may anak na ta. Matawag na yun ang pamilya. Salamat sa imong pagpangga na ko, dong ha. Kinaot nga dili ka mausap. Di na mahitabo, day. Kay love, takaayo ka. Ug ang atong anak. Salamat, dong. I love you. I love you too, Elmer. Wait, kaya ni mo eh. Ha? Nga naman. Nangita to si ma'am ni mo, nato'y tuyo ni mo. Oo, sa may tuyo, bay. Wasag ko may baway. Ato alam. Ma'am, may tuyo ka man kuno nako? Yes, Elmer. Unsa man kana, ma'am? Nagkuwang taog-tao sa San Carlos City ug ikaw ang akong nahunahunaan nga mooy ipada dito. Ha? Pero, ma'am... Dili ka mahimong mobalibad, trabaho ni. Okay, ma'am. Ako lang ipahibaw ni mo ha, Elmer. Nga dili parehas ang rate dinhi ug sa dito sa San Carlos City. May gamay ug sweldo dito. Mo na, day. Kung mauna, malayo din ka na mo, dong. Okay, mahimo, day. Saon, trabaho mo ni. Pag-amping biya dito, dong, ha? Oo, day. Ug ikaw pag-ampik sa dinhi, ha? Ug ampingin nga tong anak. O, dong. Kano sa makamugikan? Walang hibaw, hindi anak ko. Nagtikaw-tikaw din sa San Carlos. Hi! Ikaw na yung bago na mong kauban gikan sa Cebu? Yes, ma'am. Ayaw pag ma'am na ako, uy. Tawagan lang kog Maria. Ikaw? Elmer? Lingaw mo sabi kang ikauban, Mer. May pagkakingkoy man sabi ka. Ay, dali kita matiguang. Ay, sige tag seryoso. Maog yun. Ay, excuse maha. Ay, nanawag na ko. Kinsa man na, si Mrs.? Oo, kadit lang ha. Hello, day. Unsa man ka? Wala kayo na una na mo dire? Ha? Nga naman. Mangutana pa ka? Gamay ra kayong gipadali mong kwarta, dong. Kuwang ra na mo. Pasensya na day ha. Saon, gamay ram gud ang akong sweldo dire gud. Dili parehas diha nga dako-dako og sweldo. Ayaw ko katagig ingon ana nga katarungan. Pangitag paagi nga makapadakan ako og dako-dako nga kwarta. Pagpada ha. Kay wala may magamit dire. Day. Uy, niyan, saan man na nga? Gamay ram kag-sweldo din eh. Ay, lagi. Na problema hinuon ko yun ita. Layo para bang sweldo? Di apa mo sa kuy kwarta dire. Gamitan na sa ni o. Bayari lang unya ko kung may kwarta na ka. Salamat ha. Maayo kay, wa naman nawag ni mong asawa. O gikasukan ka. Napatingin na ito yung magamit. Ang kuyaw, og mahutdan to og kwarta, unya dili pa ka makapada. Yaw-yawan na sad ka ato. Mao lagi. Ay, maproblema na sa gulo kung asa ko mo doon. Kumusta na karon si Josel? Ug ang among anak. Gimingaw na mahinuon ko nila. Salamat kay nanuwag siya. Hello, Day. Ayaw ko ginda-indaya ha. Kay wag ko malipay nimo. Noon sa di ka? Bisag unsaon ako budget ang imong gipada, Elmer, no? Kuwang ra gyud. Mauna ka hukom ko nga makigbuwag na ko nimo. Ha? O si Buwag? Ay magbuwag ta, uy.
Ngano ko din tao makaantos man ko nimo nga dili makabuhi na ako. Ayaw ka ni binuang diha, day. Ha? Nagtuo ka nga nagumidya ko nimo? Makigbuwag yun ko nimo, Elmer. O ang bata akong ibilin sa imong mama. Kaya mangita kong trabaho nga makapalit ko sa kong gusto. Giselle. Ibilin maning bata dire ni Giselle. Nakibuwag na si Giselle na ko, ma. Maong iyang gibilin diha ang bata. Uy, mao ba? Ma, ipalihog daw niya kong atiman sa bata, ha? Magpadala niya kong kwarta diha. Ayaw ka balaka do. Hati manon ko ning akong apo. Hoy, hudla ko na nang imong gikaon. Busog na ko, Mar. Ikaw ba? Ayaw gud pa das problema, good? Salamat ha. Sa unsa? Sa imong mga tambag na ko. Naligon ko. O inanay nga nawa si Giselle sa kong kasing-kasing. Oh, maayo hinuon. Mer ko andi ay. Basig, dili lang ko nimo makita ron si Manaha. Ha? Nga naman. Magpabalin ko sa laing branch. Imo kong biyaan. Ha? Imbis na ayaw ng akong kasing-kasing. Imo na sang samaran, Maria. Sa uwan mong ipasapot. Sa imong kaayo nga gipakita na ko. Nakataon ako sa paghigugma nimo. Elmer, Mahimo ka ako nimong higugmaon. ang tinuod. Ang hinungdan nga magpa-assign ko sa laing branch. Aron makalimot ko nimo, Elmer. Kaya ang tinuod, dugay na ko nagkagusto nimo. Kung mao na, iyo pagpalayo na ko. Kay nahigugma ka na ko. Elmer, Gitoyo tingali sa higayon nga magkabuwag mi ni Giselle. Kay niya ka dahil gihatag sa Ginoo na ko. Maria, I love you, Maria. I love you too, Elmer. Hindi ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa na tulad mo ako'y tanggap mo na. Tinuod yun day ang ilang gingon. Nga, so, may gitagana ang Ginoo. Karon, nagpabilin pang ligon ang among relasyon ni Maria. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatan po. More power sa RMN.